Sudan guys, lumi sa kare. Guys, kami dog sabaw guys. Okay, nanta. Meron ng November 9. Yeah, hapit na guang guys. Hapit nag condition day. Ampo tagal sa nga kuan guys. Nga mo away mga uwan ba? Pag maduyog na kuan. Kanang panahon ba para ko ano aron mo success ba ano mo continue aga mong kuan guys sa biwo ko kanang nanay mga puto acoustic na ba karon mas kuan indot manggudog na ilingaw guys kay kuan kanang mas kuan siya pa lamig na yung mga lingaw sa biwo kay kuan ng bibo wala ano yung mga kuan o sa mga kuan sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan guys nga mo invest og negosyo diri guys. Ang lungsod sa Matalom guys nanginhanglan jud og mga investor.